Nay, Oy, ayong to. may utupod. Sa man imong gibitbit? Saging lagi ay baligya. Baligya nimo. Nalina na ka, dabi mang inita. Wa pa lagi. Sige, pwede dito sa tanay, magpalandong ta. Okay ra? Sige. Sige. Ali, Nay. Wala pa kay halin, anak, Nay. Wa pa lagi. Mao, hapa man nagikan. Sa dito sa dana pa. Pila may baligya nimo na? Na may presyo ani. Be, tagpila man be. Aman. Na. Oh, 102. Oh, tag 94. Oh, Oh. Layo ko dyan na imong gibaktas di ay. layo pa. Kung sa may paginabuhi ni mo na, muna anak ra. Oh, Pila man kabuk mong anak? ito. Ito. Asa naman karon? Ang uban namin nyo na. Naminyo na ang uban. Nya ang uban, Naasa ko. napakay bana. Wala na. Patay na ako ba na atong kuan 2016. 2016 pa namatay ang bana. So karon ikaw na nang ginabuhi. Ako na lang. Nya karon pila may halin nimo anak nay? Kuan mo ni tag 94 nya kani 100. Oh, 100 ka So 194 125. ay 195 mong halin. Nya taga adlaw jud ka maglibod ana. Mm. O sige, ani na lang nay ha. Ako na lang mo palit anak para di ka hasol. Salamat. Ha? Sige oh. Okay ra sa imo na. Okay ra. Ha? Kana ipalit na mo bugas ha. Salamat. Okay. Napa oh. Oh, dawat ah. Salamat kayo. Oh, God bless you. Walay problema nay. Ipalit po nini mong sudan. Nya akoan lang po na imong saging. Ha? Oh, Sige. kayo. Sagot kayo nay. Oh. Salamat. Okay ra na. Ha? May nalang makapalit kag bugas na ha kay dabi ro pa kalisod sa panahon karon no. Lagi. Wa ani pre. Ay, Uy, Jesus name. ginoo ko. Na, wa na. Okay. Sige nay, nya mao ra to nay Salamat hanay. kayo. Ha? Amping-amping ka nun, nay. Muuli na lang ka ha para makapalit kag Oh, bugas. salamat kayo. O sige, walay problema nay. Agto sa minay. Oh, Sige. God bless. Sige nay, amping ka nun, nay.